Maayong adlaw, ako si Aling Narda. Ug ako si Manong Cardo. Mabangan ka namo aron mapalambo ang imong negosyo sa pag-uma og kakao. Niini nga video, ato ang ilailahon ang mga serbisyo sa ekosistema o biodiversity. Magsugod kita sa pagsabot kung unsa ang usa ka ekosistema. Ang ekosistema mao ang komunidad nga naporma pinaagi sa interaksyon tali sa mga elemento nga naay kinabuhi ug walay kinabuhi sulod sa usa ka lugar. Ang mga buhi nga elemento kay ang mga tao, mananap, tanom, fungi ug mga microorganismo. Ang mga elemento nga walay kinabuhi kay ang hangin, tubig, kahayag sa adlaw, yuta ug mga sustansya niini ug uban pa. Sama kanato, kini nga mga elemento adunay relasyon sa usag-usa. Pananglitan, ang mga tao nagkinahanglan og tubig alang sa pag-inom ug pagluto. Ang tubig mahimo usab nga porma sa ulan nga gikinahanglan sa atong mga kahoy ug mga tanom. Ang mga tanom nagkinahanglan usab og himsog nga yuta aron maayo ang pagtubo. Ug ang atong yuta nakabenepisyo gikan sa mga microorganismo nga makatabang sa siklo sa sustansya ug paglata sa mga salin sa tanom. Kining tanan nga mga interaksyon mahitabo sa usa ka ekosistema. Sila sama sa usa ka web sa interconnected nga mga relasyon sa usag-usa. Ang mga ekosistema mahimo usab nga dako o gamay. Pananglitan, makit-an nimo ang usa ka ekosistema sa ilawom sa usa ka paso, sa usa ka lasang, ug bisan sa dagat. Ug niining mga ekosistema atong makit-an ang biodiversity. Ang biodiversity mao ang nagkalain-laing klase sa kinabuhi nga imong makit-an sa usa ka lugar. Kung mas daghan ang pagkadaiya, mas daghang relasyon ang anaa sulod sa ekosistema. Nganong importante kini nga mahibal-an? Kini tungod kay ang biodiversity nagtino kung ang usa ka ekosistema mahimong lig-on o huyang kung adunay mga pagbag-o. Kung mas biodiverse ang usa ka ekosistema, mas dali kini nga makahaom sa mga kausaban. Sa usa ka ekosistema, ang buhi nga mga elemento nakiglambigit sa usag-usa ug sa dili buhi nga mga elemento ug naghatag og mga benepisyo o serbisyo sa kalibutan. Mauni ang gitawag nato og ecosystem services. Ang mga serbisyo sa ekosistema mao ang mga benepisyo nga makuha sa mga tawo gikan sa ekosistema. Kini ang pipila ka mga pananglitan sa mga serbisyo sa ekosistema. Produksyon sa pagkaon o uban pang mga pananom. Polinasyon. Ang mga bunga mao'y resulta sa polinasyon. Kung wala ang mga pollinator, mugamay ang mga bunga nga maporma. Pagkontrol sa mga peste o mga sakit. Ang mga peste o mga sakit makaapekto sa produksyon sa mga tanom. Carbon sequestration o climate regulation. Kini magpugong sa pagtaas sa temperatura sa kalibutan ug magpahinay sa climate change. Makapugong kini sa hulaw, sa sobrang pag-ulan ug bagyo nga moresulta sa pagbaha. Nganong importante ang mga serbisyo sa ekosistema? Ang mga serbisyo sa ekosistema nagpaposible sa kinabuhi. Ang base sa natural nga kahinguhaan ug mga serbisyo sa ekosistema mao ang pundasyon sa tanan nga sistema sa pagkaon ug agrikultura. Nagsalig kita sa kinaiyahan aron mabuhi. Libre ang mga serbisyo sa ekosistema apan kini dali nga maapektuhan sa mga kalihukan sa tawo. Karon, unsa nga mga kalihukan ang negatibong makaapekto sa atong mga serbisyo sa ekosistem? Paghawan sa kalasangan. Dili husto nga mga pamaagi sa pagpanguma sama sa kaingin. Paghawan sa mga kalasangan alang sa mga katuyuan sa agrikultura. Ang sobrang pagpangayam nga moresulta sa pagkapuo sa mga espisye ug makaapekto sa mapadayunon nga ekosistema. Karon nga nahibaw-an na nato kung unsa nga mga buhat ang makadaot sa atong ekosistema, unsa ang atong mahimo aron mapaayo ang atong mga serbisyo sa ekosistema. Sayon ra kaayo, ipakita ko nimo kung giunsa. Una, atong dungagan ang biodiversity sa atong mga umahan aron matabangan ang atong ekosistema nga makatukod og daghang mga relasyon nga makatabang niini nga makalahutay sa daghang mga hagit. Ikaduha,
Maggamit ta og mas daghang organikong abono para sa atong mga pananom aron dili nato maapektuhan ang ubang mga buhing organismo sa yuta. Ang kinaiyahan naghatag kanato og daghang serbisyo sa ekosistema. Kung wala kini, imposible ang kinabuhi. Atong paningkamutan nga madugangan ang biodiversity sa atong umahan ug hunungon ang dili husto nga pamaagi sa pagpanguma. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hinaot makatabang ang inyong mga bag-ong nakatunan diha sa inyong umahan sa kakao. Dungan ta sa paglambo. Daghan pa ta og kinahanglang matun-an. Magkita ra ta sa sunod nga video.